Maglagot jud ko anang makadungog ko anang linya bitaw nga nabuhat to nako bay kay siya manggod sigig pangaway. Siya manggod bay dili kabalo masabot or sige na manggod mig away bay or wala na manggod may time sa usag-usabay. So enough na ba na nga rason para mag-cheat ka? Sapat na ba na dahilan yan para pagtaksilan mo ang pagmamahalan yung dalawa? Of course, dili. You cannot justify cheating. Those reasons nga akong gipangingon were just excuses. You cheated because you cheated. Nagbinuang ka, nangilad ka, nanglimbong ka sa inyong relasyon. Period. Wala na isumpay. Wala ko'y labot kung unsay rason o hinungdan kung nganong gibuhat o nabuhat nimo. Kung dili nakakontento sa iyong relasyon, idi undangi. Dili kay mag-cheat ka. Kung namoy problema, pangitaig pamaagi para ma-okay. Dili kay mamiga noon ka sa lain. Kanang naay problema sa sulod sa inyong relasyon, pero migawas ka kay nangita kag solusyon, pero dili para sa inyong relasyon, kundili para lang sa imuhang kaugalingon. Kung tinuod nga love nimo siya, dili nimo siya ilaron. Dili ka magbinuang sa inyong relasyon. Reminder to remember lang mga bay ug mga day. Dili lalim ang binuangan. Sakit kayo kung mag-cheat imong uyab, asawa, o bana, o imuhang partner in life. Kanang pangutana nga nganong nabuhat man nimo na. Sumpayan dayon nimo og unsa pa may kulang nako. Gihatag o gibuhat na nako tanan para nimo. Unsa may sayop nako. Kanang dili ikaw ang nag-cheat, dili ikaw ang nagbinuang, pero feeling nimo ikaw ang nagkulang. So unta, wala na untay mag-cheat. Wala na magbinuang, wala na mangilad. Be faithful, be loyal, and be honest. Kanang grabe nimong effort nga magkauyab mong duha, pero magbinuang raday ka. Or kanang bisan na hadlo ka nga masakitan, pero gisugot gihapon nimo siya, unya mag-cheat raday ka. May pagwala na lang mo misulod sa in a relationship kung dili pa mo andam nga mo commit. Basta bay mga day, ayaw gyud pagbinuang sa inyong relasyon.